maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Huwag magdangog na sa mataas sa pagsuwat sa kanila. Ikaw ay balik ka pagbalik dito. Daddy, ampo ko sa hinyo ng ibang kanda ka. Dapat, noon yung ahal ko ng sa hinyo. Noon yung hatag na ito ba? Yung nakakabalik ka. Pasensya na kayo ka. Nabutaan ko sa mga pangkal. Nakakabalik ko niya. Kaya agad ito. Nagkakanta. Sinahanglan, magsugod ako kung talaga. Magsugod ta. Kung aron makasugod ta nga, watay kabalakan sa tanan. Panahon na nga magpakasal ka sa simbahan. Aron matibok ko ba itong pamilya? Andam ba ka magpakasal na ako? I love you. Oh, andam ko. Dugay na akong paabot din. I love you. Maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit, nga dili ikaw kanako ihikaw. Daw sa tinuray, ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dukan. Sa way kinutupan, kundili ikaw da. Ug wala na'y lain pa. Ikaw, Christian, dawatan mo ba si Lila sa mahimon mo katika sa kinabuhi, sa kalipay o kasakit, sa karuhay o sa kalasdanan, ang tug sa kahangturan, ang kamatayon ay magaulang kaninyo? O, Padre. Ikaw, Lila, dawatan mo ba si Christian na mahimong katika sa iyo sa iyong kinabuhi, sa kalipay o kasakit, sa karuhay o sa kalisod, ang tug sa kahangturan, kamatayon ay magaulang kaninyo? Oh, Padre. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain. Pinaagi sa gahom sa simbahan katoliko, ihatag diri ka nato. Ako magatulog kaninyo isip bana o kasawa. Kinutuwapan kundi ikaw da. Ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw makuha. Unta dili na mabuhi pa. Busa kini maoy hinukdukin.
Congratulations. Congrats, Lila. Lila, amping ni si Christian. Sama sa iyang pag-amping at pag-ibig na yun. Ang imahaling dugan sa way kinutuwa pa, kundi ikaw daw. Ug wala na'y lain pa, wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Mauday na nahitabo. Kadto di Israel, mao pinagdagsamok. Uy, nilang-lila ko kay Christian. Unya, kadto bitaw si Dora. Si Jasmine ba? Ang manganian. Wako, madito siya nakaligtas ni Christian di ay. Pero noon, siya nagpa-opera. No? Uy! Na! Unya, tanawa. Isang unsa kataas sa mga pag-antos nilang nagian. No, sa kataas sa panahon, no? O, tanawa. Kung ang Ginoo na gani mauli, tanawa, di ba nag-uli? Kat sila, no? Ayan ang ganda, pinagsanto nga lang sila. O, bitaw, no? Pero, ikaw no sila karon mangguro? Nang, tabang nang ting. Ang mananabang mga anak pa sila. Aray! May love! Sakit na kayo! May labs nang ngita pag mananabaw. Di na kaya! Dada ako sa ospital! Tana may labs. May love! Sali! Ayaw na guto nga. Bay! Bay! Bay dudoy tabang! Tabangin ko bay! Pagtawag mo pa na naman! Dali! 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 Oh! Wala ko niya pasakitan. Mama, wala pa doon sa may kong wala po doon. Saan malagyan ni Del? Gusto mong siyang malimutin. Pilit man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili ikaw kanako ihikaw daw sa tinuray. Ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa way kinutupan, kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babalik
ka nato, apan andam isugal ang akong tanan, diha kanimo bugti sa gugmamong makiangayon nga angay kong ampingan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dupan. Wala na'y lait. Hello, Layla. Kumusta? Salamat nga. Misugot mo nga. Buhatag salida inyong kinabuhi. Sige. Ikumusta na lang ko ni Cristiano yung inyong anak. Sige. Bye, Lila. Bye. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwapan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw makuha, unta dili na mabuhi pa. Busa kini maoy hinukdukin. Wala na'y lain pa ang gipangatoy ni dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ni dughan. So why kinutuwapan kung dili ikaw na, wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang imahal ning dughan. So why kinutuwapan kung dili ikaw na, ug wala na'y lain pa. Wala na'y lain pa. Wala